Gutom man. Wala pa man dahil ko ka-breakfast, oy. Claire! Claire! Musa man si Rina Biti, oy. Papapagay nanawag na pod. Padulong na rin na. Kadugay ba aning Claire? Gigutom na ko ba? Claire! Oy, Rina, unsa man? Asa mga gikan, Claire? Ang daming soft drinks ug bread sa lamisa kay gigutom ko. Oh, grabing Rina, oy. Sayo pa kay sa buntag. Mura na makarmalait ang baba. Rina, handa na ang iyong breakfast. Mayo, gawas sa dito. Dili ko gusto magkaon nga naay disturbo. Yes, Rina, tawaga lang ko kung napakaisugo. Gutuman na. Uy, unsa na dayrong urasa? Ay, tama. Adto day ko sa kusina kay basig na nay pagkaon didto. Uy, Claire, oh. Akong pangutan-o ni Di kung naon siya to si Rina. Claire! Lucio, unsa man? Siya gitawag ni Rina sa imo, ah. Sayo lagi to nagyaw-yaw. Ay, Lucio, nanugo rag soft drinks ug bread. Laram tayo pagkuha na sa rep. Ah, mao ba di ay Claire? Kalami sa loaf bread. Bugno pa kayong soft drinks. Kaon na ko, gi. Nagkuha naman ay sa baboy na binigay na mong Rina Biti. Uy, sukad-sukad ba? Wa pagod siya kakitaan eh. Ay, tama. Ako ko siyang tawagon. Rina Biti! Unsa kay gitawag ni Haring Pawiks nako? Bahala ka oy kay gigutom ko, mukaon ko. Wa manigawa si Rina Biti. Akong tawag og usabi. Rina Biti! Alisa ba? Sa mukha ning Haring Pawiks oy, ako sa ning ibutang bi kay akong adtuon. Wow! Ay, panog soft drinks. Timinga, oy. Dalon de ko ni sa kwarto. Dito ko magkaon. Ay, yung manalay kaon si Rina Biti. Ito gipakita ni Haring Pawiks sa kuha ang iyang mga baboy nga perting gagmaya. Ay, gigutom nako. Asa man akong panog soft drinks dire? Claire, gikaon mo akong panog soft drinks dire? Ha, unsa Rina? Unsay ha? Ipagawas akong soft drinks ug loaf bread dire. Hala. Kay mami, hindi ani. Bahala ka kay mami kay gutom dito. Abi na ko gumanakad kaon Rina. Awan ay laing nagkaon na to. Ang pinangga ni Rina. Unsay humana? Hindi na ko si mong sweldo ha. Wasa to akong bagi to kay magpapalit og lechon manok kay gigutom nako. Yes, Rina. Minti ko maipit aning bata ay.